Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. Maing buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa atuang pagkulo kabildo usab karong buntaga. Straight to the point. Sa ngalan mga sukin tigpaminaw ni Attorney Rofil Fernandez Banyok, ako nyo kasamtangan nga makauban karong buntaga Radyoman Benji Tanghian, may makauban ninyo karong adlaw nga Sabado, sa 18 mga sukin tigpaminaw sa bulan sa Oktubre, tuig 2025. Straight to the point. Kumusta to ang mga sukin tigpaminaw, to nga mga pinanggan tigpaminaw karon nga mga naminaw sa radyo, nagtan-aw sa tuang Facebook Live. Kung ano sa bato makaigsunan diha sa gawa sa nasod nga nagtan-aw sa mga sukin tigpaminaw sa atuang YouTube channel, atuang Facebook Live sad makasama ang naminaw nato karong buntaga. Straight to the point. Arita sa tuang nga mga isgutanan sa karong buntaga makasama kay si Presidente Bongbong Marcos Jr. Subli nga nibisita sa Amihanang Sugbo kagahapon. Usab nga adlaw ni Susi usab siya sa Bayanihan Village sa lungsod sa San Remigio ug sa Tent City sa Dakbayan sa Bugo. Diin temporaryong gipahilo na ang mga apektado sa linog sa maong mga dapit. Straight to the point. Samtang labing una nga mobile kitchen sa kagamhanan sa lawigan sa Sugbo gisubhana ang mao nga mobile kitchen sa dako nga tabang kini alang sa mga napiktuhan sa linog dito sa norte sanglit mao kini ang maghatod og mga init nga pagkaon alang sa mga apektado nga mga pamilya. Straight to the point. So dito mga sukindig paminaw nya kay wa pa man sila matod pa mabutangi og kanang naang ay lahagyong kalungagan matag tent nila or matag kanang ilang gipuy-an kay gitun-an pa mga sukindig paminaw aron nga luwa sila nga kanang naang makagamit makapuyo ngadto o niya mo na ang dunay sila gitawag og mobile kitchen no ang lalawigan Sugbo mga sukindig paminaw kaning ni nya dito pod gahapon si Presidente Marcos di bisita usab makasama o niya aron nga i-turn over no kadtonto ang Bayanihan Village kadtonto ang kanang naang katong nindot nga kuana nila inindot nga murag smart housing mga sukindig paminaw ang ilahang kanang hinay-hinay og balhin dito ang kadto nga mga kaigsuonan nato napiktuhan nga wa nay kabalikan nga mga panimalay so sila mo ay priority ni adto no niya dito sa Presidente Marcos usab makasama dito sad ang secretary sa DSWD ni Kuyog mga sukindig paminaw ni Presidente Marcos gahapong adlaw o niya gi abi-abi pod sila ni Cebu Governor Pam Bariccuatro. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang Kapitolyo ni tala na og kapin 134 milyones pesos nga donasyon human sa duha ka semana kapina sukad miigo ang 6.9 magnitude nga linog sa Amihanang Sugbo. Straight to the point. Ang Kapitolyo sad mga sukindig paminaw adunay 134 milyones nga nadawat nga donasyon pesos ni ang donasyon mga sukindig paminaw kadto nga mga ni-donate dito sa Kapitolyo so mao na ni ang ilang nadawat so dako na pod ang ilahang nakuha mga sukindig paminaw donasyon so diris ato ni abota og 4 million kapin kasamang Marisa no samang Remart diris ato 4 million no kapin nga donasyon na sa nga tuang nadawat so ang sa Kapitolyo kanang naang muna nga 134 milyones so ang atua maoy 4.1 no milyones pesos pod ang nadawat gikan sa tuang nga mga tigpaminawan nga listeners mga viewers sa DYHP RMN Cebu. Straight to the point. Ang nadawat to sa IFM sa DYHP mo na 4.1 million usab mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang libreng lubong or Free Funeral Services Act alang sa mga kabos hingpit na nga balaod. Straight to the point. Kani nindot ni usab mga sukindig paminaw nga balaod nga nahuna-hunaan sa tuang nga mga balaod nun tungod kay kanang naang kuan man ni sa kasamangke ang alang sa to makaigsunan nga mga kabos talagsa man kaayo sa makaigsunan kabos in taon makabilin og kwarta makatipig og kwarta para nga
pangandaman ang kanyang kamatayos tao. Gawas lang niyang sa tuang makaigsunan nga mga adunahan sa mga dato, no, kaning ni ang mga sobra ang income do nag-iikagahin, no, do nag-iikagahin ang uban magkuha og plan para nga kaning para sa kanang naang kamatayon pero uban nato nga mga kaigsunan sa labi nagatuang nga makatigulangan mingon mga dili kuno maayon ng naang mangandaman daang kamatayon nga pero kaning ni at least naa na ning balaura ang ato makaigsunan kana gong mawad-an kag binalas kinabuhi kanang mamatian ka ba kanang mamatian ka problema pa kan dako mga sukindig paminaw nasubo pa ka kay nawad-an kag minahals kinabuhi unya wa pag kay ikagasto sumuna nga madunggo-dunggo asa entaw makadunggo-dunggo pangigtabang ang atuang nga makaigsuunan aron mapahiluna ang ilahang minahals kinabuhi so at least karon do na nay balaod nga magtubag ani nga libreng palubong sa mga kabus no nga to nga mga kaigsuunan. Straight to the point. So ato ni hatagag pagtagad sa don mga sukindig paminaw. Samtang sa laing bahin bagyong Ramil gipaabot nga mulandfall sa Catanduanes karong adlaw. Straight to the point. Ilambo na usab kini ngadto sa tropical storm category. Pipila sa mga lugar sa Luzon giisa na sa signal number 2 samtang pipila usab gabahin sa Eastern Visayas lakip nga giisa sa signal number 1. Straight to the point. So di ay bagyo sad mga sukindig paminaw. Kaning ni nga medyo kuani dito sa Luzon na usab unya Eastern Visayas may maigo ni ini. Dinis ato makasama ang hinungaw moy atoa nga matagamtaman medyo makasinati gyapon tag pagpanag-umon nga kalangitan tungod ni ining maong bagyong Ramil mga kasama. Straight to the point. Samtang kumilik gikatakda nga moresume sa ilahang voters registration lokop nasod karong Oktubre 20. Straight to the point. So karong adlong Lunes na mga sukindig paminaw. So karong adlong Lunes mo resume sila sa ilahang nga mga voters registration. So kadto nga makaigsuuna nato nga wa pa maka rehistro sa kumilik na may uban nga way rehistro, way butar-butar na napuyo si Busiti, nabalhin nagpuyo. Importante kaayo na nga magparehistro mo. Una ato ikwas sa makaigsoon, importante kaayo kay alabi na o gasig-asa ka mo ato sa gobyerno ra ba, mangita nag voter certification, baka voters ID. Karo ano man kay voters ID, voter certification, kay naa naman tay PSA. Cards, importante na o niya ayaw lang mo og dugok, kay hapit na mahuman ang registration, usa pa mo adto. Ano ba na sakit sad nato usahay ng mga Pilipino. Ang kanus na hapit na matapos ang registration o napat na mga dos kumilik o na ang tamaan tag linya nga taas kayo ang linya. So muna nga karong Lunes medyo dili pa kayo daghan ang magparehistro ni ini pero mauna nga mas maayo nga dili na mo magpaabot sa katapusan na. Straight to the point. Samtang sa kauluhan approval rating nila ni Presidente Marcos Jr. o Vice Presidente Sara Duterte ni tibugsok ni adtong miagi nga bulan. Straight to the point. So mo ni mga sukindig paminaw ang nigawas, ang latest nga survey nga nigawas. Pareho sila nga niubos ang ilahang ratings mga sukindig paminaw apan labaw gihapon no ang nakuha ni Vice President Sara Duterte. Niubos sila kasamangke pero wa gihapon maka kanang naang labaw si Presidente Marcos. Silang duha nag-ubos ilang mga ratings. Pero kanang naang mas labaw si Vice President Sara Duterte no gihapon sa iyahang kanang naang nakuha nga trust ratings or approval ratings kadto mga sukindig paminaw sa mga Pilipino. Straight to the point. So mo nga pero ningumang malakan niya nga kanang naang ang tinuod gyud mga sukindig paminaw nga nga ni trabaho gyud kuno ang presidente, ni trabaho ang presidente basin lang kuno wa makita sa mga tao Ato ni hatagag pagtagad sad makasama kay kanang naang atuang nga makaigsunan pero naaraman na nato god nga mga Pilipino nato kay kita sa atuang nga mga kaigsuunan labi na mga naminaw nato karon naa na sa atuang kasing-kasing naa na sa atuang sa atong pahak og kinsa nga leader nato ang nakatagamtam ta sa serbisyo, nakatagamtam ta sa tinud-anay nga serbisyo no so muna nga kanang naa nga mo ni ang survey no may survey sad
Anya ang kanang naang Senado bitaw nakakuha man to og ubos nga rating ang Senado. Ingon si kanang naang nga Tito Soto nga bahala na sila basta ko pabilin ko diring ligdong nga nangulo sa Senado ha. Samtang sa laing bahin ato hatagag pagtagad ganon kay International Criminal Court kun ICC ni mando og medical examination ngadto kang kanhi Presidente Duterte. Straight to the point. Ang hatagag pagtagad sad mga sukintig paminaw kay tuang i-update karon ang kahimtang sad ni kanhi Presidente Duterte dito sa ICC ha. Para ba to sila ni sugot nga dunay interim release makasamang ipahigayon ni kanhi Presidente Duterte bisan pa man sa iyahang pangidaron makasama nga naanas 80 anyos ang iyahang pangidaron. Imuha ko nang imaginon kasamangki kanang 80 anyos mga naminaw na to karon. Ang mga 80 anyos mga naminaw na to karon unya kanang na ang tuwa ka gitanggong ka dito di ka makakita sa imong pamilya kada adlaw unya kanang na ang unsay gusto nimo baton dili ka maka pagusto dito ka gitanggong ka so muna nga kadto makritiko ni kanhi Presidente Duterte mingon gito sila nga data na unsa na mingon sila nga Mayra ayaw nagakwana ayaw naghatagig interim release kadto nga mga kritiko pero kadto mga sukintig paminaw nga mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte mingon gitong kaluoy pud in town nga idara naman na kanang interim release wa man na magpasabot nga giabsultos kaso so muna lain-lain mga sukintig paminaw og version ang matag tawo kon asa nakapusta. Straight to the point. Kanang uban pa mga sukintig paminaw to nga mga isgutan ato hatagag pagtagad diri sa tuang nga pagkulo kabildo karong buntaga og sa 93.9 IFM.